Lagi na melayat pre. Pre anay. Inilas gaming ba. May hapon mga ga, karon no ang ikaduhang adlaw sa tuang bike adventure. Mapay sure og asa mong destinasyon karon kay duha mi og asa mi pero kung say masabutan na mo igabot ako didto. Mo to ato nga lugar na so ita maglangay kay nanas na dito. Adto na ta. Let's go. Labang kay series. Labang na pagagi series. Sunday lang daw ta, para di ta magitgitan. Ayun yung bogo ni Kaon ni. Boy, sayo na ko. Ikaw mo lang ngayon. Gadin na raw. Saan rin ta? Oo na ni Jollibee. Wala, yaya. Sunday na ta. Next pa lang ta. Ban lang tayo? Minus sunset ba? Digol-digol. Minus sunset. Paglasa ko, muli kansi pagulipod. City ro, ban ba no? Ah, saan rin ta? Ha? Na. Hindi na mabuhay. Na si mami. Tao. Ay, saba. Dila tao, saba. Ay tama kat. Pagampo na ka din sa kita rin video. Kahit kayo mong coach, oh. Coach, bro, magagawa, coach? Kapag. Nakasinsiyo na, pre? Ha? Pabeluwas ito, Debe. Lista las dahon, huwag malaya, tabla. Lagi na makustahan. Laya ang listahan, eh. Pre, cook ako, cook. Oh, naway color ba? Tambang mo ni, taganan ako. Pabitik ba? Para nabitik. Pwede rin na jersey ka ng pink, pre, oh. Hinana itong jersey, oh. Pagay mo itong jersey, hinana itong jersey. Ano? Pite ba? Katang pink, oh. Katra ka. Ato katawin mo ka. Gusto ni. Pre, nawadano, pre, maro kayo. Nagbaon og paano? Tudyang brief. Kulok. Tulok. Hindi na tsukulan na, eh. Pagbantok mo. Yan ay binangkal na kabuk. Sa tanong ka. Hindi kong kaon na na. Sorry, coach, ha. Sunod ko yung sapatos ako, coach. Bilhin ako niya akong beach walk. Batak na ba, Jaceman? Ato ba yun nun? 5 pa, 5 pa to. Please ka muna. First five. Magmotor lang tayo. Lisip kayo ba? Kusog na melayat, pre. Eh, nana, kusog na melayat. Batak ka na. Basta dagkong bagtak, pagkas kinabot Pa, pre, anay. Wala na. Pagkayo mo tiyan eh. Muli na may mga ga, pero medyo nagyaw-yaw si Pre Raya, no? Tanong kami mga chicks. Kusga! Muli na may guys, kaya naghanap kayong tao dito no niya. Yan ang gutom mo si Predano, eh. Mukha mo siya sumay sa mga pre. Awa namin no, gutom na gid eh. Pre, utanay siya ba? Kung mangilaray ba kuno siya? Di ka mangilaray pre, mawaram ka kamit. May bunga lang ta. Pagitaon ka sa mukha niya. Natogro na ka sa purok. Kaimingon begini mo Valentine's Day. Yawa. Atong karon wala gyud pa mikibaw nga bika na to. Tukan na, i-reveal na rin. Naway kawata. Namutog. Pagid. Hindi daw to gamit, dumadami. Kaon nga vegetarian guys ba? Dili may vegetarian. Para may karne, vegetarian rami. Budget ba may kwarta? Makaong ginagmay kung ginagmay. Na may Mountain Dew te, tatlo. Okay ra, okay ra. Okay na. Dakuan na ko eh. Tako niya, naghugot ka sa cellphone. Ana man ang talangga. Oo, ne. Kaya magkano lahat? Tagalog pala ka, ano yung nag-aabang ko eh. Maglaro ni mo gord. Kusog kong dagan. Kusog pero ang bike di. Ang bike mo ta. Dagan namin ito sa talikod po siya ate. 150. Dagan ko na sa tiyo akag. Amping sa mong mata. Ano may tubig ba? Libre. Ayan lang, pre. Ikaw, ready ka inom libre, pre. Suka ni mo. Amat ka sa libre garda. Dito na gina mo bahay ka na garda. Pre, sarap na po, pre, ha? Libre ka po ni mo. Oh. Pag imong usbon ka din anya may manad to ba. Ana na ba mi? Ayaw, usba kay nanad nami. Ay usba kay. Ayo na ana usba. Padayon ang kinayahan. Gusto kayo mo panya ko, giuhaw ba? Uy, matabi ay! Uhaw na siya kayo, pre. Uhaw na kayo? Ay, bisa niya. May luwas sabi. Lista ng yapos dahon. Di na kay ego ay dahon ras kamong gayo. Ang among silingan. Ako siyang hiluton. Hasta iyang mama. Ako sa hiluton. Hey, 1, 2, 3. Kada uli hilot. Kada uli hilot. Kada uli uli hilot. Magpahilot kita ron kay kapoy kayo sa kay mamaol. Usa gyud sa pangandoy mga gaang maka-travel or makasuroy ta sa laing-laing lugar no. Pero kay wala pa man tay sakyanan nya, wala pa sa tay budget. Magbike lang sa ta diri dool. Pero basin day sige na to practice no. Sige na practice. Makabiyahe tag lagyo no. Pero basin day maabot ang panahon nga
makakwarta ta no or makabunal tag inchik makapalit tag sakyanan di makabiyahe tag lagyo ug natay kwarta. Kasi maabot ra ng panahon na no. Puya. Kita-kita ta ninyo. Kita-kita ta ninyo hangtod sa sunod higayon. Ganay TV, anay out. Pabilin mo sa pagsuporta. Until next time. See you.